Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Siyak manan ni Manang Yabyanang, amang kabkablao kada kayo itinaragsak, apan nagbuybuy yung ita nga oras. Ti surat nga intay drama itaket nagapo ni pagayam tayo naglingad, itinagan nga Abel. Ngamsakbay na, kablawan tay mampay, da Sir Jeffrey Agustin, Jasmine Pias, John Carmen, Denmark Mijana Jr., ni Tanagilian La Union, ni Denver Lingayo, ni Christine Santiago. Kastiman ti surat ni pagayam Abel. Dear Manang Biyanang, naimbag nga oras mo. Agtawo na kitan itinasuro ka 40 at dait surak iso nga dumat nagitag gusto kanyak. Nga mabuta nga ka mga sawa, takabutang ko ti madaan iti responsibilidad. Iso nga imbes sa mga sawaak, mangnubnob yalatan ti araramidak. Rogyak nga rudan ti agsalaysa. Nanang, kitaan nyo man, no bagay kumutlaang dati rilaw. Nay, ay nagpintasan ta rilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible a ginatang mo. Katawan mo't kwartam ako nam. Anya, inregalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na yung Anya, kaano la idi nagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kami agkalaan, nanang? Saan nga agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay kat nagsaritaan nyo anaimbag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kaya't asinaak. Ngam impilit ko, ha? Diyak nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanyaon. Aho! Pulos mo't Kita mata na eh. Kasta man tinaramid mo ni ti kalabas kadagiti nagbalinan, obyam. Mga sawa ka nga minan, Abel. Tapno makabukal ka mo ni ti pamilyam. Awan dita, sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakit din, iti jak kabagyan apakpakanag. Saan ay? Ay, sus. Umawag man nanda ito'y text kanyak. Asino dita ya? Di agkara-text kanyak lakay nga agar-aram. I-block yung man dita no, sino dita? Ay nanang, bakbagatan kayon. Agparong kayo kailangan. I-block yung man dita. Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayo nanang? Agparong kayo kailangan. Diyak mat agpapaaram ka, tanak ko. Ay basta. I-block yung man dita. Malawunan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nakmakitsenda na nakaw. Sayat, tarimuharan ni Nara. Tinasayat. Awagang mo ni Celia. Tapa umayak dito balay. Ala, darasong di mo lang Celia. Tapno awan makakita ka. Apay ayakas la di mo kaya makita dagiti ka aruba yung. Basit ngamin ang nagsiping ti dildila na kita karuba. Saan la adag iti dilag dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping da. Tatay tala agsip-sipot tararamidon da. Anya? Celia, awan ni nanang ko. Iso maaramid da amin na kahit dito balay mi. Kwa? Ala, Celia, agitatan. Mabuto nga. Idi lakal man ang nagkinaawatan ta, agkaidatan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot Celia. Saan ka natin ijar? At damdam mo. Ha? Ay sana, saan? Di na kumamat sulisugan. Ikit, isungar nga inayapan ka dito'y balay. Mabuto nga. Amang ano panawan na, noon na mapasama kiti nagbaudan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, At dakit di akong pagtakin ka, Alam sila, mayat ka matana. Mapantay siya sila ni nanang ko. Tanapang bangluya. Saan ngamin analablaban ti ulas ng puhan ko? Kababayin mo itong ka. Alam na sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Hindi. Diyak kayat ko na. Nagkirot mo ti palang arakop na kanya ko.
Diyak kaya ta talaga. Diyak kaya. Pag hindi dito, di ako bahay. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay ka ba? Dagitay do apungan ko. Natin nagda iti datar. Pati ulos natin nag-ameng. Diyan ka mo na. Baka di pusa. Nangag ko ngamin nga gin-gin nantil itay dagitik pusa di kwartuyo. Nangag mo gayam, ngam apaya di mo inabog ngay. Baybayan nyo lakadi, nanang. Taagin nantil damang. Ngam kinusukuso dayay kamak. Alam lang. Inak isimpan nanang. Tapno di kayong sumanaw. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ha? Ay, si kagayam balasan ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak, nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasan ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, jaka mo tinapananda. Imbreak nak ngamin itay. Katawan matamo ka basol ko. Hindi awan pa'y napasamak ka na kami. Lab na kunay. Ngamidadan. Kaslanak matimbasoran. Anya! Lab na lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asiyo tabagbagaan nyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. Ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak tao, balasan ka. Saan magaya mo na nasin aw day Celia? So ngayon break ko na. Ay, di ka lamasyan kan kwa na. Kasta unay pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kaya tan. Apay, mapilit na kaya nana. Ay, maditikas na nga aramid ang anak ko. Saan abareng-bareng ni Ayatabel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapno agtalnakan. Wahoo! Never in my life dayta nga asa-asawa na nang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no pwede. Anya! Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to. Ay, apot niya la. Na, sos. Umawag eh. Hello, Crystalline. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya? Nga ay-ayatin na? Wala. Ay-ayatin ka mat, Abel. Ha? Basta di nakluk-luk ko na. Ay, saan? Abay, kumalukon ka. Sapay la ko, ma. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Awan mo't kami pang-date ko kan ka. Ha? Naimbagkin ka ata at dati trabaho. Agsusildo ka. Siyak nga eh. Standby. Sa dino ayati kayat mo apapanan, Abel. Siyak ti sagot. Ala. Kababain sa amat, Crystalline. Pagpainam ko, ma. Katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si Kati bahala iti magastos, Man, promise. Sige nga, Ron. Hotel mat adagos ang timayan tang, Abel. Kat di tanto matla ti turong na. Ket, anyat plano mo nga iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, basta data, period. Ha? Di ikasal? Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun tupay nga amok nagkakasar. Ngam nagsisinadamot amin. Kat, isuda sa bali tamot, Abel. Agpapada amin. Abel. Ngam napilitan na kamang ikasarkan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamot lang. Ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tangarod ha. Luad na mapasamak, iti nagbaitan ta. Awan ka sara mapasamak. Tas sa anak pa'y ready, okay? Anya?
Crystalline, dumawawag. Hello? Abel, aginawak mo ta. Agkasartan Ah, ay sus. Di mo't adda saritahan ta nga awan ka sa mapasamak. Sa anak pa nakasagana kung naklakarudan. Naawan kwarta. Da kaminti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arudkan kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngamno asawa. No pwede. Kasano ang marodan? Masikoga kon. Ipasngay mo tulad na. Kaya't da ka kano ang makasarita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatabi aramidak. Bye! Nay, papa na mabayl. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ija balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktumad ni Crystalline amang ikasargan ko, ana. Kadyak magngarugkat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanyak. Adamot tulagan asaan kami ngagkasar? Ay, unay kan ngobing. Nagkuna ngamin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagaro ti mang siugin ko, ana nanang. Sige tanay, aldaw. Nood namang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya ko nagsubli dito balay, nanang. Sinsin, mag-awid ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyon insan, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat, itibagi na kanya, kasinsin. Ah, ne, kunak man numasikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka nung kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... available ka man na insan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabalin mo na yun. Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka lang. Kita ma, tama nga no, mamalasan ka iti kasta nga naramidam. Ay, kasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumbang a pagdanaga, kasinsin. Anya? Uray kasinsin la kuma a babae. Gat awan, kasinsin. Tapasit tayo amin a lalaki nga kasinsin. Isong awan pagdanaga. Daawan to ti mabalsan, kasinsin. Miranda, pimintas ka mo talaga po dyan syudad. Saan mat-aabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabay ko mata, aklunan na. Iti data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubya maya. Awan, Miranda. Di uray agdamag kakalagiti kakalugaran na. Agday, nagsina kami. Aya, katagpa data nga rod abil. Oray siya katawampay lang boyfriend ko. Imbrek ko dyan sigod nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Wala na nga single kat duble mat gaya. Isungar ngagbagay ta, Miranda. Iso nga aklunan ako na, please. Amom lang nga rudan a playboy DJ nga apel. Aklunam kay Dayng Miranda. Ay ayatak nga rod ni Abil, tatang. Ay so, sigurado asumaraw ka man nagsangit no aklunam day siya lalaki. Ket no nagadun a babae, di pinasangit na. Nung ay agbalbaliwan no siya te pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatsep, imposible na ita. Nailasag na, tikas nga ugali na. Basta love ko ni Abil. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isudara pa ap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kaya ti mga asawa. Taday talaga no, mang nobya ti kayat na nga aramiday. Kat agbalbaliw to No, agayan na yan amin. Hello, sino da itaw? Ay, sakta ito'y Adora. Di pitong katatag ni Miranda. Oh, pitaw. Aping imawag ka. Itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, Adora. Kat mayat lata Mayat lata ti biyag, pitaw. Mabalintagan eh. Ang sana na. Ha? Itaag pa siya. Sa atang tumaga iti restaurant.
no okay king ka. Ay, sige. Mabalin, Pitong. Ay, ayadag ka, Adora. Ha, ala. Apay akas tamad ng tibag-bag ang Pitong. Dagas ka day, at padatan abalo. Awan ba't siguro dagas na, no agdato na king ka. Ay kwa. Lakay kan bakatan. Abaw, maawan, tilin na kayan kan pinakatan kin ayat. Wan, ngam saan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakot ako. Ay, di ka madanagan. Kaya't nang tumad lang. Basta ilimit ta. Di mo'y bagbagaking kuwana. Tapno saan na ta alapdan. Ay, Pitong. O anya, kaya't nakadewin no saan. Ipagam adagaw ti desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? At pakipot ka pa ilaang may. Wen ko namaw na. No adarik ng kanya. Tapno datan. O anya, kaya't nakadewin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanya kat saanan amakilig. Ang adamot kaya marik nakakastoy. Ay, uwan. Kaya't ka, Pitong. Ay, agyaman na ka. At di na ko na pinarigat, Adora. Basta, ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nay, nana. Pumanulbos kayo, may. Rumara ka na kaw. Ha? Papanan nyo? Kit malay, may. Ijay ili. Inaklagi strolling. Apo, nakabangbanglo kayo, may. Naglabasit pa ita bibigyaw. Apay nagpapapintas ka kaya. Ay, awan. Ay, katgagangay na. Dakas ay at agpapintas. Sige, mapana ko na nako. Agluto kan to gaya man iti kanam tamanganak ton itirwar. Nini. Apay kasi dyan inalang ko. Dali. Apay yan. Sapay kumata din naktulokwan, Pitong. Ngamin ay ayatin ka una yun. Ay, depende. Anya depende. Awan. Ay, hitila may sausawag may. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati ka andat relasyon ta. Ay, kahit awan anya kumangay. Basta di ta kumanagsinsina. Diyak ka ba ulanon ti maisinakan ka, Pitong? Wow. Nagpintas ka nagsiksya talaga na ito ababaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply adang ako si chat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat mo itilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos. Madlaw akayat nakbot na ito babae. Na. Ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawag katang kamatan umawag. Uray text lang ko awan mauray ko kanyam. Katawan mo't napatag ngay baga. Dinak pa kumustanan. Apay, masakit kaya? Tapno kumustahin ka, Miranda? Kano tang agdit. Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumar. Umayak nga ron ay tabalayo. Saan? Di ka man umay dito. Ang mga naibagada ng asawa ka. Ay, unay matante kasta nga pa nagsasaom matan. Kituan mait, kan sursuruan na kung alipatan na. Tanagbaawan ti panagayat ko kin ka. Anyo? Apay nga nakasta matante bagbagam. Ada basol ko? Awan! Yung talaga siguro asan adata tinaikari.
para ititunggal maysa. Nagsakit matindi pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Gamday tatagpaisaw. Agbrektan. Awanin pa nagayat ko ka. Awa na mo ka nagbasulak kanya na. Gamimbrek nak ni Abel, tatang. Ha! Dayta, ti magbakaking ka. Anya nga ita, aw. Tulungan da, kasari tayo ni Abel. Ay, san. Ikamat mo ki di ti bagim kingkuhanan. Ay, sanan. Bay-bay amaw. Ay, agbrektan, adura. Ha? Ay nadinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kayat ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta agbrektan. Ta, naumakin kan. Anya! Sino ay ang amindeta na kiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break ka na kayo? Ni Pitong, pinangnamnaman naklagayam ti awanan bain. Ay, ko na alam na saan ba't gayam. Ha? Sino pitong? Ni Pitong aatatang ni Miranda. Ay atak ni Pitong. Mapay nga imbreak na. Anya? Ni Tata Pitong? Apay nga men, anak i-boyfriend kayo ayakin kwa na. Apay, dakas aya. Adamat pusok nga gayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay ka't mga alin. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ah. Ay, Pito! Ngay ayaten ka unay. Eh, nanang, rabi eh. Hindi kayo matulog eh. Anyat kukuha nyo dito para angan na ya. Jak maturaw. Jak mangan. Na, Jak ang digaws. Jak ang toothbrush. sos. Ay, nawanan sa reserviti ka. Nagkasang tinapasabang kanya. Imbreak na mo jay ay ayatak unay. Ay, Pitong ayat. Ay, unay ang tikastay. Ay, ayatan ka unay, Pitong. I love you so much. Nga mapay, nga imbreak na. Tata Pitong! Basol nyo no apay ang na-depress ni nanang ko. Ni, tapay. Anyat basol ko di tangay, abay. Wana! Ta-imbreak yung kalumot nga men, nga awang gab-gabo na. Ay, kasi ka. Apay nga imbreak mo matianak ko nga awan gabgapuna. Alaman? Aha. Ha! Sakbay asungaton nak. Sungaton pa nga umuna tabagim abayl. Day tabagim ti pabasulam. Sana sak. Jak ngarod ay ayatin ng tinam. Anyat mabalin bugay. Ha. Kasla akla na buyatan iti sangadram adanom iti daydag gundaway gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno. Dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandi ngay ko nga rod tinak, aging ga anak kay liwliwat. Alakastan, ti pagayam mo, Abel. Magsapol ka kiti matan iti kap na kam a babae. Tapnumang bukal ka matan iti bukod mo ang pamilya. Bueno, papagayam titan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Abel. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script kanite direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello, gagayam na imbag, kanaragsak nga oras tayo amin ngawan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama.
Manipod kani Kabsat Nelly sa napudnanagan, tintay idrama. Ngam, sakbay na shoutout mampay kada Norma Gatchalian. Kaya namin nakabagyan na ditaring kay Kabakan North Cotabato, Mindanao. Ni Kabusi Villa Santa. Ken Lunday family dita Paracelis. Manipod kani Jenny Rose Lunday from Kuwait. Kastimanti ko na ni Kabsat Nelly. Dear Manang Biana, kaya't kuman nga ibingay ti kapadasak. May papan kadagiti nagaram kanyak, aging gaanak ti boyfriendak, ti pagtarayan ti istoryak. Ugyak man nga road, ti agsalaysa. Anya nga inanang, tatang, sino nga ti sungbatak kada indoy kan dyan eh? Ay, katsi ka, anak ko. No asino ti kursunadam kadakwada. Jak nga road nga amo. Hanak nga makadisdesisyon. Kaslamot nga kayat ko isoda nga duwa. May salaing tipilyam ni Nilay. Mabalin ayamot tadwa. Kat asino nga rod ti piliyo, tatang? Nusyak ti pagpilyam ni Indoy. Kakalugaran tayo. Amomon ti family background na. Nasisingpid na nga kakabsat. Kun awan biso ni Indoy. Si Kangay nanang. Agpada kami iti ama, anak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Janehan nyo nga kayat. Okay lang tamat No isuti kaya mo. Ta kasla na singpit mat. Tauray medyo lumakayay. Madlaw mat ana singpit. Iso na lang ta taga kabangibang nga ilay. Uwen ngam namam mo ko na iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasingpat matlaang. Wun, kasla nasingput mutlaang day jaajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayon nga agmano. Numabalin la ko mga duwa dalangan nga sungbatak kat aramidak. Ngamhan mat ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap nakam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaeng di na ibagami. Sige nga, Rod. Majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang ati song bata. Agyaman na, kadina kong pinarigat ang nagdaton king ka. Nakaragrag sa kaklaunay, Nelly. Si ka nga minti pili da na ng kantatang ko, Indoy. Ngamkit di, ay ayatan kamat. Dakkel ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon ti panagkasarta. Ni, kat si ka. Noan niya ti pangadang mo di iso ti masurot. Kat pakaragsakak no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan na itangay paspasabat mo kanyak, Nelly. Kunak no good news, ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Linamnamak ngamin, asyak-yak lunam, Nelly. Saan ba gayam? Ay, sorry nga talaga dyan eh. Hanmat ngamin nga mabalin nga duwa kayo nga song batak. Lumabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga song batak. Mala, uston, han kan nga agsangit dyan eh. Han nga balita, friends talata niya. Hanawan, di ka madanagan. Pilisag nga klonan tigasat ko kang ka. Kitnod na problema, ma. Di ka ko magbain nga masinag kanya. Tapos sinadaan aklat na tumulong kan ka. Agpaiso dyan eh. Wan, kat bay amon, nagitin regalo kan ka. Jak subyan dagi jay. Kukwam aminan. Sa payad na imot ko a couple shirt, kan couple pillow. Sa gaysata ko ma. Ay, sayang nga rod ah. Kat, itad mo lagta kanyak at ausaran me kani Indoy nga boyfriend ko. Nala, wanan. Itad kun ka na kayo, Nelly. Nagpakadak nga rodan. Kat sabay ko ma. Tanaragsak kanto iti din na ti pinilim, alalaki. Nagsingpat na dyan nga dyan eh.
Uray no pinaay ko katintad na lata dagitoy. Nay, anya nga'y dagita anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usaran me kani Indoy. Kat, uwan ko na namat. Maasyanak mo't nga rod itilangan na apimanaw dito'y palay itay. Nalpay di abagan na. Ken kasla agkakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata na paay nga rod. Adaya mat aglaglag to nga na paay. Talaga nga kasta. Sayang lang tamay sa lang mat nga mintagbalin nga asawa. No duwa ko duwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa lang mat gamin. Nalpas mo't laengan titulagan para itikalay sa daindoy kaneli abalayan. Huwag nga raw da balayan. Nagbit. Kahano lay da gararam tanak ko itanakyaw. Ngamita natulagan ti kasarda. Wan nga rod abalayan. Kat maragsakan kami. Tani indoy ti pinili jay anak me. Amuming amin anagagot kan nasingput ti anak mo abalayan. Ay, kat pagyamanan mi mo't ano, welcome tanak ko iti pamilya yo abalayan. Wan abalayan. Kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada. Anya abalayan. Wala. Nay, apay dagitabadom nele. Yim-impake mo't taon. Mapanakon ag iyan ije balay da Indoy, nanang. Anya, apay nga'y, kat di kay pa'y mo't nagkasar. Kat dandani matante kasarme. Uray pa'y agden na kayong to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay nga agnaad. Agkasar kami nga rudan iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kat isumat, makabulan laangan ti urayam. Agden na kayong ton kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nili, ibagaman kininanang, dahil supay lang ti mapan mga pastorit inwang. Ni, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka Indoy. Uwan nga rod, diyak mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't Nili, kurang na siguro ina na ito Agimbagat tumod lang. Sige nga Rod, ag iyan nakapela ang hangkang amin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't, ay, tsaka mo, tabiglamat na nakasdoy ti mariknat. Nangan kan, Indoy. Diyak makapangananang, nakapsotak na lang. Marigatan payan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay. Napanan ni Nili aya. Remor mata. Tsaka mo no napanan na. Nanang, maulawak. Ay, ala, napusyaw ka matan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni sa ospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintara ka no ni nanang ni Indoy sa ospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga rod anak ko. Ayan ni nanang, Nili. Nag-awidan tasyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay, nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Uwan nga rod, agimbagag tumot lang, Nili. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intad nga agas mo. Ay, paspasam nga rog tagpapigsa tapno rumorkan iti ospital. Uwan, makarawarak to siguro no bigat, Nili. Nili, pakiilot mo man to'y bukot ko. Nagsakit man. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agimbagak tumutlang bakat. Mabihitan,
Iso nga ano sa nakpay lang si kaswan, uy. Sige, agtalikod ka nga ro din tayo lutak data bukot mo. Darasam tan adapay papanak. Papa naman ang aya bakit? Kanayon karumar. Pat inak agbirok iti pagsayaatan ha. Hanggang nga ron nga makatrabaho, di siya agbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga dya asawam nilay? Kasjay ah. Anay nga anay. Anay lang timang mga kanyanan. Sakit pinanawam. Asino nga iti mga sikaso kong kwana? Kat adamat ni nanang na. Alangan nga siya nga kanayon. Siya amen. Kikasta talaga tagasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Ang kamin sa pay nga makakasar. Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa ti kasjay. Anay ti ibagbaga na. Baka maulaw kay di. Agimbag tuma siguro ah. Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nak makilabad ay balay daman ang panyang. Isupay titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto ah. Nasakit nga minti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpatsak pa'y lang tagluto. Pasensya ka nilay. Yak ngamin kabailan ti tumaktar. Nile, adakan. Yala anak man bit iti danong. May samat na nga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabailan mo ti bagim Indoy. Magapsotak pa'y matnili. Itantan tapay lang nga. Agpapigsak pa na imbang. Katuwan na, anya nga rod ngay, awan mabalin. Anusan nakawan. Pasensya ka ko man. Ay, uwan, sige, tay nakpay makilabad nga rod. Isupay titangdan ko. Di kan sa pay rumbar. Tamasakit mo ni nanang. Awan agluto. Kasano nga da kwarta tayo nga, inuhanak nga rumwar. Ay, isaganak langan ti kanan yung nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo, anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko labta ka nung dagita agas ko. Kat no may bus ko manen, agsubli kami manen iti doktor ko. Kawan ano samtiaga, gastap nagimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya nagiti tumaram. Aywan, ayan ninilay. Rim mo naman. Mapankanog sa iti pagsayatan na lang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agungungat. Nakamisuot pa yakanayonan. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ninili nanang. Tabunga la siguro ti banog na tayo jay. Wan mat kit di ah. Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. Mairaman nakpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromit ti sakit ti sakakan sikat ko. Nay, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladutak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Ah, apay ngay amauma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay Jay Balayda. Duwa da pa'y mat nga agsakit. Duwa ti pasyente kay Jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kuna yung ani Indoy ti piliak. Ha? Anya ngay, pasubo kayo. Ibagbaga yung amin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot apinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Gumkit day, saan da ka apinilit ang mga klon kinindoy. Kan may si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo,
Basulyo kan ni tatang. Intamit pa siya rin ni Indoy ije balay da abakit. Una, tanay, di mo't rumrumwaran ije balayda. Nakapsut kanulat ta. Uwing nga raw. Kaasimot yag balin amanugang ta. Ay, Nay, adamot ti anak ta. Naggapwam nila eh. da kayo ngamin. Apay manan ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni Indoy tisong batak. Ayang ay tata, agsaksakit nga kan ka na yon. Han nga makaobra. Iso nga siyak ti mabanbanog nga agobobra. Ay kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparparigatak-tatan. Basulyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawag ka ba't? Kumusta kan? Han nga nasaya at Johnny. Ay, mabalin nga kita ta. Ay, katwa na. Sa dino ti pagkitaan ta. Saka natin mangibagan no pagkitaan ta. Ada nga men importante nga ibaga kanyam, Johnny. Anya jay kunam nga ibagam kanyak, Nelly. Ay, kwa. Baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Uray agla ko no iso. No kayat mo? Si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubyam. Hanpay ta agsaksakit mat. Huh, madis-dis mayak nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, sige, sige. Tulungan ka nga ron, Nelly. Si kan tagbantay iti may sa pwesto kiti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga roden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimanaw. Diyak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kastaya. Ala, kat asikaswang kalat na takas tamot ti bilin na. Magyaman na ka. Awan pang suldokin ka. Una ni Nelly, apaw itan nak iti sweldo. Iso adi mon problema enday ta, Indoy. Ag-awid ako ni ijay balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adakin ka na italene. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta da pagturugam dito'y. Ha? Kat ijay balay mo ngay. Adayo ijay. May mayat dito'y. Sana bale. Tao may kapaspasyaran dito'y. Sige nga, Rod. Naupay ako kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, adakin ka na italene. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited? Han nga kasla idida mo? Ha? Haman. Excited akmat. Lokasta nga rod. Datan. Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, anya dyan na amuan me. Pudno ayaday jay. Hankon nga kayat ni Indoy. Kastala ti kalakanakan ka, ti panangisinamon kan kwa na. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han! Ni Johnny ti kayat kun. Isun ti pakiasawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang! Agiyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasuan ni Indoy. Apay ngay, kaasit ni asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Kan sina akon. Anya, apay ngay, kaasimat Ay, basta man jakun. Naupayak kanyanan. Ala, uray awan sweldo. Asikasuan kayo latta, nana.
Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid ni Nili, tikastoy kanyak. Wan nga rod. Nakakaasi ka mo, tanak ko. Kasta lang arodan ti kasasaan mo. Sininahan na kapay tinubiam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, nana. Indoy, iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola. Inikak iti bulong ti marunggay, kan papaya. Padiguan kayo, nana. Ay nagyaman kami balasyang ko. Nagsaya at kakada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda. Saan man aday tasubsubalit ti ibagayo, nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyog mo, Hilda? Uy, talaga apong ipigsa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napaanak pa'y nagpasturan ah. Ah, kitaom tamangan mo't numabagnat ka. Di mo biglaan. Uwan, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibkar kanya. Tapno pumiksak mo na eh. Kitita, laimbaga ko. Wen, ngam di mo biglaan dagtrabaho. Nana, at ako may bakin, Hilda. Mapankay pa ilay di kusina, wan. Ha? Ay kawan na. Maawa ta konti kaya't masawa na nakaw. Kunak man maturo ka ito'y pwesto tadyan eh. Sana mabalain. Tururayin naktay dingwan ko, iti balay. Sana balay. Umayak manan no bigatway. Agawid akong tanay rabin. Sige, babayan wan. Tay goodbye kiskon. Sige nga Rod, ingat ka awan. Ha! Kunak tupay kat! Huska tinapayagan nga atap ko! Ha! Lida! Apay kasaka na to'y! Awanan kay tipay na babae, garang gandyang ka! Ate Bloko! Anak ko! Lida! Gusto na itan! Nanang! Lili, adda ka. Ay na, naimbagman nagawid ka. Malalala, sumrag ka. Angam, apaya kasta ti itsura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya, Kakas-kasak dagayam. Idi pinay ko idi, adagayam yung kasar na nga dagus. Hana nga yung bagbaga kanyak. anya. Iso nga na ilaw-law, anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da indoy. Kon nga minda na nga naimbaganan kat. Ala, hindi nakikyan din ha, Indoy. Kumalpali sa klangan niya. Ala, apay, anya tararami din da indoy kan Hilda. Agkin ni kida matan. Ha, agkin ni kida. Sa daagkis. Anya nga da tanga itsurandan. Indoy! Lili, anda ka. Nakapasyal ka ba? Naimbagman ta nakapasyar ka, Nelly. Apay, anya tararami din yo. Akin ni kayo mat. Gagangay ti agayan-ayat, Nelly. Anya, ay nagluko kan Hilda? Pinagbantay ka lang nga minagaw mo matgayaman ni Indo kanya? Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawang pa'y nga rod. Idi ngamhaan tatan tagsubli akon. Lading hitag na ilay. Ngum ni Hilda itan tayo ayatag. Kan di mo't agdan sa balim, ije sentro. Ay, kwa, awanan dayjay. Fling ko lang dayjay. Ay, Indoy, urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay, adamatan sa bali nga kakin-kin ni Kim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Sikatiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo't siguro mapabasaw. Traitor ka, Hilda! Impabantay ko lang ni Indoy kanyam nga minagaw mo matgayaman. Ala, anya nga iti basol ko, Nelly. Sorry
Di amok akit di mon sublian ni Indoy. Traitor kayo kiti nga duwa! Jakon napupuutan timbagbaga kiti day di agundaway. Nakaisawa ngakmet kaya manitisa na may parbang, banag apagbabainak launay, kalpasan day di nga aldaw. Nagkasar nga rod dagiti duwak at jakon riniribok ida, tawan karbanga. Kan basol kumatlaang no apay ang nagbawing iti sa bali ni Indoy. Dahil naman nga rod ti jak malipatan akapadasak. Tuy gayem mo, Nelly. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless, iti Tunggal Maysa. Manang Biyanan! Manipod kani pagayam tayo a Freddy, saan apudpudnuanagan, tintay drama itagun daway. Ngamsakbay na hello mampay kani Mariel Gutierrez, ni Agnes Abad dita Singapore, kani Ma'am Nati Agustin. Kasto iti kunani pagayam tayo a Freddy. Dear Manang Biyanang, sana pa nagpalastog, ngam gwapo ak, iso nga ado dagiti babaya mabamban ni itak, nga uray lakaya kon. Banaga pag problemahan ti asawak kanyak, katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey. Nagluhot to yan. Umawag manay. Asino data, Freddy? Ay mabiit lang hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawam day toy. Ha? Rabi ay ngam apay adi ka pa'y lagawid. Ay, wan, pare. Ayos lata, pare. Anya ti bagbagang. Okay nga raw, paray. Sigay, umayakaon. Agawid ka na, Rabi ay. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, asino day jay? Ay, hindi kumparik man, hani ka. Adapas kan hindi balay dakit agaw awes. Ay, agrobata ko na. Ay, uwin. Umayak tumanayin. Kunak man no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, inton maminsanan. Takababayin ba't ka ni kumparik? Anda nga min napataga pagsaritaan, may. Anya? Matuti kwartam. Umayak tumanayin, Okay. Sikat ti makaamuhani. Puya tumot ti tawa mangururay kan ka, Friday. Nagkapamanin aya. Ay, balay ti kumparik. Bakit? Kan apay apare, ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumparik ti kasarsaritak itay. Siguraduam nga awan milagro nga aramidam, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anya man tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidak. Ay, agtal na ka! Agparik na mo't la kanyak no adda madingar aramidam. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdama pay. Na. Di tapay nalpasan nagsalita. Ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tan no bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinaggapuam. Ijay nga ron balay ti kumparik. Adapas ka ni di balay da. Di marayak. Asinaw akong paren. Di mo mula mamaw. Amamok amin akong paren. Ay, di mo mamuday jay. Ta barbaro akong parek. Imposible. Sa balay, tagparparik na kanya. Adda ka di manon sa balay, babae. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod. Akanayon ka manon ang marabyan nga agawaid. Na,
Imposible magtari na bihing at tapaskan nga at atin daram. Ay maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Ha? Talaga nga awan pa ng balew jay amayaw. Ha? Babairo lata. Ay, inlaklakay na tingin na babairo na. Gusto na na. Di kayo agsangit ay. Ay, kasanawag jak ang sangit. Kat nagsakit. Ti aramidan ti amam kanyak. Napalot putak. Tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan niyo, takasaritak to ni Tata. Ay, naalaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya, timbaga jay namken ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang Tatang. Agsangsangit pa yan nagipulong. Kapay. Anya, timpulpulong naman ay. Kanayon kayo kanong marabyan. Abay. Adaman ng chiksiyaw. Awan. Di man nagpasyo Tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ha, ay sigurado ka. Di nagipulaw ngiti inam. Uwan Tatang, promise. At the chiksyo niya. Hey, tagtagaray. Uwan, ada, kaubingan na. Kung nagtubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintas Kan ubing pinagpaisaw. Siyempre Uray lumakay ito amam. Adami basites ko Agbabay at bakit pay. Uray saan ang lukasta. Ang kasano, numamuan ni nanang. Di gulo manay. Basta di mo'y pagpaga. Di namamuan. Secret talaadwa na ito yung anak kao. Asinaw tiki na sa rita miti silpaon. Apay nga pupudot ka. Ha? Jay manugang ta. Agipulpulong. At kakanumanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan niyo nga gamati kinababairo yun. Imanalaunay ka ni Ismael. Ay, unay ka lagi. Saan nakakasta? Kinunagsing putak. Ay, aktal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachik boy mau. Ay, day tati madikan ka. Ano ka bimakay. Isaw, di pa nagpalin mo. Mananghimon. Ay gapo matla iti arapid mo. Iso akas tuyak. Sanak nga agimon. No awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiay. Ay, nasa papayapan na turog. Alas 7 la iti rabi maturog man ang tibagbagam. Ay, baka turturog Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan tati madi nga aramin mo, maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y ganas. Nonsense na kita pagbagam. Na. Ala, maturog taki din. Wow! At naman ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, winahanay. Naawat mo man ang pensyon mo. Ay, uwain. Isungay kang kamanan iti allowance mang taplosan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo a kwarta. Jak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayate na denggang. Unam, ipashare nak ije balay yung kaano nga Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Ah. Manon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan. Bayada mo ti abang mo. Okay, honey. Umayan! Mabit lang! Adda dito ni Frede. Ha? Sino da ka di? Ti saludsod ko ti song batam. Adda ka di dito ni Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Ha?
ni Tarupa! Ayan ako! Ay, sa tubo na ita. Apay ganda ka dito. Awalan kay Tibain Freday! Ay, sos. Kunak to my card! Husto tinagparit na kanyak! At naman yung babaeng! Babaero kalaklakayan! Freddy, honey! Anya di kayo to sa munday to. Ha? Imposible adi mo ang mga asawa ni Freday! Siyak ti asawa na! Oh, anay! Ay, anay ko! Diyak ka mo dahi tangay magbaga! Imbaga na abalo! Iso ngay naklod ko! Ha? Amo karod aya, si bibiyag ka pa yung asawa na! Ay, wah, ay, husto day kan. Ala, may kan banjay ta gawin tan. Pwede! Lino ko naklagayam! Inalilaw na! Saan ka na kayat? Agkinatan! Rambaglaan! Aga-agaw iti asawa! Napanan nga rodin ni Nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mga rodin ni Nanang, ha. Siguradaw, asa na makaturturog day jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguro day jay. Ingkay ay ni Nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiaramida ka nakaw. Ang ay, palamisak pa iti ulo na. Papalin ka nga iti, Bail Mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istoryak. Oh, sure, Sir Poggy. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan mau. 18, sir. Ubing kapay. Ay, apay adi kagiskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitre sa klatan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiagiskwila, Estrella. Awan mo't nga rot pag-eskwela, sir. Kesyak ati mang padal keng ka. Talaga, sir? Ang, apay pagadalin nak. Kat saan nak akap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Anya? Diya ko nagpalpalikaw, pahay. Isungay bagamitan, no, adagasat ko no awan, tapno amok tararamida. No, adagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no, basta din na. Ha, suray. Ng awan maitulong ko ken ka. Oh, sige. Mayatag. Mayat ka iti, anya? Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay, no, kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na. Ay, ayatan na, may. When? Tatang, anda man ang ubing at chiksiyaw. Awat ti marami, dakta. Gwapo mo to'y ama, may smile. Tatang, ang mga numamuan manan ni Nanang, ti may papaniti dayta. Saan? Iso ano, ibagam? Nasya na ka ni Nanang. Ang mga nagsakit, kapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramid yaw. Wala. Isardeng kuntaw. Abay. Sinardeng ang matan, tiag-tiags. Kapilitan na, tatang. Tanay, ipanaw mo hindi bagat ka dagiti anak may nung jak balay. Ay, very good no kasta. Ay, sa nabalikan niya. Talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras na ituyain. Sige, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan yaw. Abay, nagdakkel tabagyaw. Pumanaw akon. Aguma to'y ama yung agbabae, Ismael. Ay, bakit? Anya ka kaday? Saan kumabakas na? Di ka Sakit sa gidan. Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak nga rudan. Panawak kong tababairong amam. Na. Kakonsumisyon to matlaang ti papain na kanyak. Gaputa ba kita kaon? Isoksokat na kaon? Kat tinasakit.
Agrurutak dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nam nga ibagam kanya, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugot ka ke ay. Agnaitan ije balay. Kwa, Freddy. Saan nga nga mo dagiti dadakkel ko ti may papan kadata? Ah. Ubingak pa'y ang magkaasawa. Agiskwela akpay. Anya. Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbayad din ijay school. Ay, wad. Wait lang Atoy. Kompleto da ito eh. Ay, wan, sweetheart. Nen. Sino na ito umawawag ka? Kwa, ni uncle ko. Sige ha, umuna ako nga gawin. Baliwan tanto tag sarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay ti dyan na. Ay. Sa balay tiyag parparik na kanya ka. Ay, suro tag itinalimad ni Estrella. Simbrak iti day ta restaurant. Ay, pada mo't ala kay tinagsabat kan kuana. At inagkanan Estrella. Nakalala ilo na iti tunggal maysa. Ay, awanan pa'y tayo ka babae. Pa'y mana. Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito eh. Ha! Managal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Mabitla. Abay, asino ka patak alakay? Kasi ka, sino ka may padak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella! Kita kayon! Saan kayo na pagkagano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba inday niya, babae? Tsaklay pangarap nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dyan, amitin sa itapatak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan mo't ti babae pagapaan ta kuma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan ba, Kate? Apay nga adda ka. Anyak masapol mo, Freddy. Ay, kailiw ka na asawa. Agawid ta ni di balay. Jack kaya. Di mo't nagsinatan. Kwa agsinublian tamanan asawa. Sanon, Na. manjakon. Kakaiso na anak ka move on akon. Naragsa ka kon, Freddy. Di na kumanriribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat. Ay, bakit? Di nakbulat singan. Tamo kung day tanga style mo. Bulili kong kakiidea. Ay, agparinto mga itisangwan ng bakay. Yeah. Agpakpakasyak. Pakawanan na ko ma. Nakasaganak amang sulnay kadagiti nagkurangak keng ka. Ay, labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Chumakder ka dita. Tauray anyat aramidam. Jakon makisinoblan kan ka. Friday. Nanang, anda ni tatang. Kaya't na kayo makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Awan kanas kaw ang makisarita kan kuana. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayaw. Nabayag mo tan sinardengan na ti agbabae. Abay, di wa kadila ta mapakawan. Ay, Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Kan kaasin ni tatang. Kas lapyag ngagkukurot akanayaw. kay basol ko nga raud. Kakaiso na natal nagti panunot kaw. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasiw nanang. Ay, bakit? Ay, agyaman hakta nagawid kan. Ay. Ala, bagkatem tabag ko.
tayo nagmaw. Wine ba kahit? Okso tam ti sapatos ko, taalaam ti slipper ka. Ariglado ba kahit? Teka. Ala, labam tin sangput ko abadaw, tasaan analabaan da kita. Ha? Kalpasan na, ingka makitsenda, ta ilutwan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat, pagserbyan nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langan. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alangarod, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngamnay, agsi natapayla iti kwartaw. Di tapayla agab-abay, taagag-agasak payla nga aging gaita. Naawatam? Wine ba kahit? Nawatak! Tinungpal ko nga rod amin na kayat sawak. Inanusak tinagbalin nga under di saya iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasan day ta iniinut matla na ayok kat nagsublimanan ti normal a biyag mi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti asawak napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagdandan na. Inijak mata na namin pinsan tag babae talakaya kon. Kan talaga ang nagbalbaliwakon. Alakastan, ti pagayam mo, Freddy. Rumbang lang agbalbaliw kan, apagayam ko. Tawan tinasaya at nga itdun ti kastangar aramidem. Tano kayat mo naragsak, tagbali na pamilyam. Liklikam, tagaramid iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawam. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan, tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano inyor nos para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, kat God bless iti Tonggal Maysa. Manang Biyanan! Hello, papagayam, naimbag nga oras manan. Siyak manan, ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo. Itinaragsak nga aldaw kan oras yo ita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama itagundaway, kat manipod ka ni pagayam tayo amaso, saan na apudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay kan ni Ma'am Imelda Valdez, ni Danilo Abok, kan ni Leonardo Collado, kan Ma'am Perlita Collado. Kastoy man ti surat ni pagayam maso, Dear Manang Biyanang, sapay kumata nakaradkad ka kanayon adanunan to'y surat ko. Istorya akan ka ti kapadasak may papan iti babae. Kanayon nak ngamin idi ama paay kan ayat. Kat gapu iti dayta ay ayak unay ti bagik. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ading Maya, adda ka di matlanam namakin ka? Ladingitak, Mang Masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mat nga ibagak da ito eh. Sorry, Manong. Ngam saan ka nga iayatan. Anya? Pasensya kan at talaga. Ulitat, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mat amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak. Sumapul kalaangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayat kan ka, Manong Maso. Pakawanin nak ko ma. Awan ti rumbang hikit daw iti pamakawang kanya kaling. Tawan basol mo. Sige nga ro, dading.
Patuluyon. Sige, Mang Maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko mata mapakawan na. Masakit inagam ko na lang. Salang tinayparswa kastoy. Kalayan na kagmalmalas kan ayat. Karayo na kamapahay. Matudugo na yan di pusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka ba po kawan itinamnama? Adupay dita ti mabalin mo nga armo na nakaw. Nalang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adaw na napaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet ken napintas nga asawa na. Nalang. Talaga akas ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, dagiti babaro akas ken ka ti mapaay ken ayan. Magababal nga rin nagiti saan anak kapada si tikastoy na anang. Sa anak nga minanatayar, Ay anang. sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Pada, anang. Siyak ba ita? Ay, siyak, tinaiparaswa analaan. Ingka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Noon nga, ko mga nana. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manun pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sawan gasat ko kanayat nalang. Sana kami na naiparaswa ang guwamo. Malas ang samot na naiparaswa. Saan man atila ibagbagam. Magpaisuma na lang. Naiparaswa sa mapapailatan. Naiparaswa nga wan mangipapatig. Kada kami ngay akamong ti pamilyam amang ipatpatagkan ka. Kanday tao tilaglagi pa masaw anak ko, ah. Saan lang nga iti asawa, wano kaayan-aya ti pakasarakam iti ragsa. Ti kang runaan a pakasarakam iti ragsa, ket ni Apo Diyos anak ko. Nana, Mala, agrubwat ka kitay kainta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. sige nana. Sumuran ng waktaw. Nana, kitaan nyo man bagay ko ti pormak. Ha? Ay, uwan! Bagbagay mo anak ko. Apay, papanam. Nana, simbangpit ka nung na Alicia manipula bro. Inak mang pasyaran. Ay, katwan ah. Amukmat ka, tasigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ka, maso anak ka. Kunaklan na sino tinagtuktok, si Kamot Gaya Maso. Sumar ka! Agyaman na Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanayin. Aywan Alicia. Adla pa sarabok anatang. Kapurpuros da kita. Pangpakbet anatang. Ay, wow! Nagmayatan? Agyaman na ka. Ang bayadak at nakababain. Ah? Sa aral? Itagkuhin ka dayta. Uwang gayam. Baruak pa'y lang aging gayta, Alicia. Ken, amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Ket, no mabalain. Ituloy ko kumamananti agaram ken ka. Jak na ituloy ite. Ta nag-abroad ka mo ngamin ite. Anya? Alicia, ay ayatin ka pa'y lang naging gayta. Saan ang nagbalew tiriknak kang ka? Nanang, nakasarita ko na Alicia. Nagkapuwak di balay da. Kahit, anya ngay, kumusta ti panagsarita yo anak ko? Okay mo lanang. Naragsaklat ta kasarsarita na Alicia.
Saan na nagbaliw? Kahit nagdaton kan kwa na. Uy, nanang. Kahit tanyat ko na nangay. Sana nakatagari, nanang. Nagulimag. Maawatak-latan na. Sigurado anak lahat. Ngamay, di na namlamain ng agdato na kumalingkan kwa na. Kahit sigurado kan itiriknam kan kwa na, anak ka. Uy, nanang. Kaming, siguro nga gayatak kina Lisa. Sabay ko mata, aklunan akong. Tapno ikasarok kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manan ama paay, anak ko. Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tay may kamaso. At ang sakit din napatag nga ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna, maso. Ay, agyaman na ka, Alicia, ha? Agtugaw ka. Agyaman ang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin ka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros launay dagit, ha? Agyaman nak, Oh, adto ti bayad tinatang nga awit mo. Ay na, saanan? Diyak pabayadan dagit, Alicia. Ay na, masapul abayadak dagita, takababain matkan ka, maso. Alan, awata mong ti bayad na. Saanan ko nakman? Libre day ta, Alicia. Basta bayadak, itisok di tila miseta, Pidutom tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Diyak alaan day ta. Anya gawin niya ko nang maibagam kanya, Alicia. Aklaw na naka din? Ay, saan maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin ti pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ibagay tagpaisokan ka ididamo. Iso adyak imbagbaga. Alicia? Sana bali. Mabalin talat tamat tagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid ako. Sapay ko mata di nakagura, maso Sorry talaga. Ay, alam ti bayad tinatang dali ti lamisetan eh. Kurang day ta, Di pa nabayadan ti damong inyog ko iti. Balor ti duwagasok day jay. Ha? Ay, sige. Mabit lang talahang ti bayad ko, masaw. Awanan. Nadudog at talagang do'y pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapoy, tipa ng papay na kanyang. Ala, relax ka lang, masaw. Di ka unay agladlading itanak ko. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagilkan ka. Kasta di ko na yun, ha? Tapos ano na kayo tanday ti biyang ko, nanang. Hindi yun lang mo, ti sakit na marikrik na kita. Nagsakit. Ay, aglaw na ito bagay. Apa, gusto hindi mo pasama kita biyang ko. Madus-dusa ka na Hindi natin nagbasulak. Tapay, amay kaskas tuyak. Lumaminsan, sa napatas ti biyang. At nagraglag at namagladladingit. Ala, di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan no saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, masaw. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw, amangan no adda pa'y napimpintas, kan nasingsingpet ngem ni Alicia nga agururay ken ka. Ha? Lunahan na na. Lakaya ko naman. Ganun to pa makasawa nga eh. Ito lakapso na ko. Ha? Talaga kita bastos na kita babae. Sa dista namin. Naparigatan daw na ito'y puso ko paspasakin na. Ako limpyo babae tulubang. Pasig dami na suplana.
Saan la ko man ana iparparswada kita babae? Ay sus, saan man atila ibagbagam mag? No awan babae akas kanya, di saan ka kumaan na itao, anak ka. Kaya ko pa yan, saan ka na itaw? Tapos saan ang masaksak na kastoy nanan? Anya, ay nasaan na saya at dagita nga ibagbagam kunak mag. Basta nasakit din agam ko. Kawagura kami na babae! Masaw! Mano pwede kurang dito, jeep, manong dispatcher. Ay sila lang nilagig. Ay, mabalin pa nga ron. Sangbut. Pakidandan nyo man, kakabsat. Agtugawak man mat. Idindinan yun akakabsat. Tapno mapani tilugan. Ay, dinakpadandunan ang si Kabrata. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? Saan aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi titawakan ka. Ni, apa yan? Iso na kayo babae. Saan aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matang. Patas ko malanga. Lalaki man wano babae. First come first serve na ta. Ha? Ay na, nakasangpat tamatlangan na niya, masaw. Ni, agsao ka masaw. Unay mo't dito nga misuot mo. Di na makasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan ka to awit ko. Ureta, may samadla nga basit nga si Lupin ti bit-bit mo. Pakibagkat mo man dito may nga karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga, Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamatan amaso. Apa yan nga kasta kamatan? Suplado ka ununa yan? Di ba ka? Masaw, inta makipangandita karuba, tanagayab na mo. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asindya. Takayulat ng timapan na Pasig tumitla ang mamarites na kita dumaray dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat ang babae ti numero 1 a bisita na dita. Kagurgura akit kita na kita babae. Ado ti dumaray ababalasan. Anyat among ngay anak ko. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armaman. Ay, saan? Yakpagan ano na kita babae? Ha? Papa-importante na kita babae? Pweh! Masaw. Feeling beauty ng tumilaming. Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista na kita babae. Pweh! Apay aya akas ta ti ibagbaga manakaw. Basta ka gurgurak na kita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan da tulangin na. Manong maso, umay ko man isubli da tumalukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yang mo, tapumanaw kan Berta. Ni, agungungat kan samat maso. Pumanaw kan kulak. Kagurgurak akit kita ang tapan na grupo pang Berta. Ala, apay, anyat kaguram kanya kaya awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka. Ay, Maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manyak! Pagan anok ko ma. Ha? Kan, di ka man makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na grupo bam. Madurmanakin ka. Ha? Ala, apay ngay akas namot ng tibagbaga, Maso. Feeling beauty ka mga babae. Walang Miss Universe ka mo. Sadista. Ha? Nan, agrisi ka titalan kun Agrisi ka. Tadapay papanak. Maso, andapay mula man nateng. Gumatangak man tay pangpakbet. Di na man kasasarita, Lisa. Nagalas tumit lang aramid mo. Ha? Kung mo lang nakapimpintas ka man. Kakamuro kan tumula padak. Ala, apa yan?
Anyat basol ko kan kamaso. Apay nga kakasakit mo tandang iti magbagam. Basol mo ti ginagraraman mo. Kung di pili kay ti lalaki, ngumsan ka mo't pintas. Maso, no nasakitan ka iti panang paay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam ko matigasat mo. Ay, san ka pagan ano? No di na kayat saan lang. Nakarkano pa yasang ka kayat Alisa. Nagalas taramid nyo, babae. Apay nga tangakas diya matan ni Maso. Soplado matan na. Wan nga raw balasang kaw. Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wan no balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apay nga tangay. Ay, gapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw? Kurso na damjay anak ko, Berta. Awan na, ngamhan yung ibagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak nga mainlim-limot ko lang. Hanmat ngamin nga magbalin nga agaram te babay. Ha? Urorayak nga agaram ni Maso kanyak, ngamhanak mat nga araman. Anya? Di yun man idildil da dya, Berta, nanang. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagutpay, kan napintas mo. Ura man isunti ka pintasan dito lubong, jak pagan ano. Anya, ay suus armam ka day. Sigurado nga aklunan na kaday jay. Manjak na raw. Apa tay ipilit yun nanang. Ah, di ka nga ron agungot, anak ko. Dagulit kayo ito mga amin. Diya akong pagan ano, dagita babaeng. Nanang, adakad lo kasi mangpet. Nubiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nubya manakaw. Ay sumrak ka, balasang ko. Agyaman na, nanang. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Ngamin, napintas. Kun sexy. Gwa. Pasensya kayo. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana. Apay ngay, anisan. Di ka di pa ni tikat kung aramitan nanang. Laimbang ni Sunshine. Tadinak pinarigat anang aram kinkwana. San akas kadagit babae anak kapilpili ta. Anak ko. Lumapalin ko mga ikasar ko ni Sunshine, aramida ko. Anya? Sorpresa ni Sunshine ta. Jak imbaga tiyo umay ko tita parlo na. Ay nga! Nagmayat ang pasakot yung ikadali. Pa. Oh. Tiyawan na ng kupay na Sunshine. Sunshine! Anya ti kaya't asaunday tayo. Oo, masuhani. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya. Lukas ta. Saan lasak ti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito pusok? Sa anak asanay. Ado kayo, maso. Anya. Walang hops. Ha? Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Lagi-lagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso! Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, Maso! Agpakoko ka. Ah,
Di ka madanagan, tahang ka nga singiran, itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ma-relax lagi ti kukok. So, sige man lang. Nala, kukwan na kon, Berta. Naglamuyo mo tinti dakulak mo, Berta. Dinakman nga bulaan. Nagkarsang tupay dagito, imam. Ah, Datanal pasan dita, imam. Di matan sa kamti sumaruno nga kukuak. ah, madam naman, Berta. Agpinatpat tapay di ima. Ha? Ala! Apa yan nga? Kahit ako makarman. Ngam, mga nupa ayan nak. Mabuti nga akong amapahay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Kasartan, maso? Kasta? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak diyata. Ah? I love you, Berta. I love you to, maso. Agpresaw? Awan nga raw, dish. Ay na, agyaman nak. Jak nas baalan, ti kinaragsak ko iti daydi agundaway, takunak no aglaklakaya kun abaro. Nagkasar kami nga rod ka ni Berta, kat ita addan 5 nga anak me. Naragsak kami kan ni Berta, tagin inayat kami. Nagdungo kan nagagat nga asawa, isama ko na kasya kun ti karagsakan na babae, dito'y rabaw ti daga. Alakastan, to'y pagayam mo, maso. Kablaawan ka pagayam maso, tanakasarak kamatlaangan, iti talaga aparakan ka. Di husto jay ko na ni nanang mo, adumteng tulat tatay talaga na ikari parakan ka. Agganat kan tumot ide. Imanay pa yan, anang gurguraam kadagiti babae, ti kanayon apan nakapaay mo ide. Ngam tinapatag, naragsak ka, iti sidong ti pamilyam. Kat saan mo siguro nakagura dagiti babae ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam maso, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.